Balik na sa normal ang dagan sa trapiko sa siyudad sa Mandaue sugod ugma nunot sa pagtapos sa extended truck ban. Kuto braunta ni adtong Sabado ang implementasyon sa extended truck ban apan mihangyo ang mga organizers sa APEC nga i-extend lang una ang truck ban tungod kay aduna pa may mga sessions nga ipagahimuon sa Lapu-Lapu City. Sugod ugma, balik na sa regular nga oras ang truck ban sa Mandaue City. Sa Lapu-Lapu City, gipunan o mga traffic enforcers ang mga ruta nga agian sa mga delegado sa APEC meetings. Walay truck ban nga giimplementar ang Lapu-Lapu City tungod kay wala sila'y alternatibong dalan nga maagian sa mga truck.